Sa dakbayan sa Mandawi, usa ka bag-ong himugso ug usa ka puya ang napalgan sa malaglahing lugar. Inahan sa usa sa mga bata misurrender sa kapulisan. Ang report ni Nico Serino. Pasado alas 6 kagahapon sa buntag napalgan sa bakanting luna sa barangay Magikay kining bag-ong natawo nga baby girl. Gidala kini sa ospital ug gani gipa-breastfeed paunta sa lain nga inahan sa tinguha nga masalbar kini. Apan namatay gyud ang bata. Ang 21 anyos nga inahan nga misurrender pagkahuman, miangkon nga iyang gitago ang iyang pagsabak sulod sa 7 ka buwan. Kagahapon sa kadlawon, gipugos niya paghimugso ang bata. Napanik. Ang term niyang gigamit is napanik siya. So mautungan ni decide siya sa pagpakuha sa bata pinaagi sa pagutong. So dito na niya nahitabo ang iyang pagutong dito sa sulod sa CR. Ipasusi pa sa PNP ang kondisyon sa inahan. Number 1 sa iyang giingon kay wala kabalo ang amahan sa iyang anak nga kuan siya nga buntis siya and ihasad pod ning gitago ultimo sa iyang ginikanan og mga igsuod og mga kaila iyang gitago ang iyang pagmabdos. Samtang kaganihang buntag, napalgansap ang lain nga puya sa may sitio Riles, Barangay Basak. Ang baby boy gisulod sa usa ka shopping bag. Giingong gibilin kini didto sa usa ka lalaki nga nakamotorsiklo. Gisusi pa kinsa ang responsable. Tambag sa kapulisan sa mga nakasinati og suliran sa pagmabdos o baka unwanted pregnancy nga magpatambag sa ilang mga ginikanan, pamilya ug mga kasaligang tao sama sa pari aron nga magiyahan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.